Patay nang napalga ng usa ka mananagat human kini gipusil sa Sitio Sambagan, Barangay Tangki, Dakbayan sa Talisay pasado alas 12 kaganihang kadlawon. Gila ang biktima nga si Alias Red, 37 anyos, usa ka mananagat. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, base sa kuha sa CCTV, ang biktima naglakaw sa dapit. Usa ka sipang buto sa armas ang nadugan ug misunod dayon ang laing unom ka mga buto sa armas. Nahagba ang biktima samtang duha ka mga lalaki ang nagdigaganay paingon sa baybayon. Gisuwayan sa pagtabang ang biktima apan nakabsan kini sa kinabuhi human nakaangkon og samad pinusilan sa iyang ulo ug lawas. Ang scene of the crime operatives kun Soko nakakuha og 7 ka mga empty shell sa wa pa matino nga armas. Gisubay karon sa kapulisan ang background sa biktima ug lakip niini ang paglambigit niini sa illegal nga drogas. Hinuon wa pa nila sirhi ang uban pang mga anggulo nga posibleng maoy motibo sa pagpatay sa mananagat. Aduna nay persons of interest ang kapulisan ug usa niini ang ana-ana sa ilang kustudiya. Ang motive ani kay kuan gyapon drug related nang wala ka remit